Oh, to. Kinsa man nalatag sa mga biskwit? Ako Ako ang pinaki. Oh, Mark. Oh, ikaw naghatag ng kwarta? Wala mo ko naghatag ng kwarta sa iya. Wala magani ko kwarta? Asa man jud kagi ka kwarta? Kay numdum ka pa. Kadto good. Pa, ningon biya ka nga ang kwarta taguan. Akong gitaguan sa lamisa. Okay. Sige, kuha daw. Pero niyatag si mong mama. Di rin naman ako gitaguan ho. Asa naman eh? Wala ko kabalo pa. Di rin naman ako tagibutang. Ako 1,000, asan ha? Masa man na siya natubuan nagpako niya nilupay? Pa, wala naman diri ang kwarta. Relax lang pa. Nara lagi to diri. Basta, ikaw na to. O say relax lang. Pangita din yung kwarta na sa ako ang 1,000. Ay na. Relax ang good. Makita naman na. Ayaw ko kong nag-relax lang. Ha? Ayaw ko kong nag-relax lang. Tagdaan ko nag-leksyon ni mong anak. Lagot ko. So magbantay lang yun ni mong anak. Makatilaw yun na sa kong bunal ko. Pa, Bali ako. Alay. Pagdupa niya akin. Bunalan ni ka, magtagbunal, 200 pesos. Ha? 5 ka bunal para sa 1,000 ako. Pre, tungod ba na pa nga wala na akong kita yung kwarta? hilom niya, basta gamito na ko na kung walang kamot para ilang baros yung nagway. Ha? Sige na, meron pa. 200 pesos. Ayaw mo na mo anak pa. Ako pa nang dumagan. Sige, dupa. 400 pesos. Dinalan ba niyo siya tungkol sa 1,000? Oh! Ipunalan ako na tungkol sa 1,000. Ha? Dili, saan mangita kwarta karon pinaro pa na una. Like COVID. Sunod, magbantay ka, kagitagaan din ang 1,000. Di mo na pag-iwala. Ha? Magbantay ka sunod. Tingnan ninyo, mag-relax lang ha? Dili mo kita ng kwarta ha karon. Sige daw, pangita daw mo kwarta yung nana din. Ihatag din sa kuha. Sige daw, Ronto. Sige daw. Sige daw, pangita ang 1,000 karon. Ihatag ko siya sa kuha karon na yun. Ha? Kamuap na. 5 hours later. Uy! Naara! Yeah! Tungod ni mo, nabunalan ko. Yeah! So, mao to, mga kwarta, kung get palit o biskwit. Subi, kuha ni mo akong 1,000, tapos imo gipalit sa biskwit? Ang pina akong 1,000! Di naman to yung mga pa. Iwala ni mo ang pagkatag iya tungod sa bunal. Okto! Ambi ang akong 1,000! Karon dayon! Pero pa, ang kwarta, si 700 ni Bilin. Ambi! Pero bunalan po taka. Okto! Imo kong bunalan tungod sa akong 1,000 pesos? Murag di kay gusto. Ukto! Sa wala? Imong bunalan imong papa tungod lang sa 1,000 pesos? Bitaw no? Angkol, ayaw pagkapilapil sa problema sa among pamilya. Hey! Sa imong nahuna, sayo na mangita og kwarta karong panahon na. Angkol, kung sayo mangita og kwarta karong panahon na, sige daw, dali ko diri. Karon na yun. Sige na pa, pangita na kwarta karon na yun. Sige daw. Tanaw na to, makita ba ka? Ukto! Sige lang. Ayaw mo kabalaka. Makita na lagi mo kwarta kang balaya. Yeah. Hello mga gagmay auto! Wash out time na naman! So wash out sa Manga Pispis Church kay Pastor Renuel Cabornay o sa iyang mga members niya. Wash out sa inyo niya guys! O kay, isa pa? Wash out na ko kang Dudong Apyot from Tagabutuan. Wash out sa mga Tagabutuan ya. O wash out po sa taga Malalagkugon, Sarangani Province.
o sa taga Jinsan na Police family, Manggiran family o Bustamante family. Watch out guys. Salamat sa pag-support, follow, and shares. O watch out po ko sa mga nakadaog gahapon sa among live. Yes, congratulations mga nakadaog, mga winners sa 50 load. Abang-abang na punta sa susunod na pag-ends. Thank you.